So may hapon no. So na rin tako sa hapunan, pagkaan sa mga manok. Pagkaan sa mga manok, ang gitawag og crack corn. So pagkaan. So kini crack corn. Dali ni siya makapaitlog. No? Produce og itlog. So atong papakaunan ni buntag ug hapon no mga crackcorn. Sugas lang nga so money guys no ato nga pagkaan para sa manok. Pagkanon siya buntag ug hapon no. Gitumba ng sinilas. Isa mo na ito mga manok. So muna ito ang binapakaon no? Tawag o crack corn. So hindi takot. Thank you and bye bye.